Taxi driver nga nalambigid sa netibong road rage sa Marigondon, Lapu-Lapu City ni adtong Lunes sa udto. Miluwat na usab siyang habig kabahin sa insidente. Samtang LTO-7 Regional Director miluwat og showcause order batok sa duha ka mga nalambigit nga driver. Siloan Mirondina sa iyang report. Ang 23 anyos nga taxi driver nga si Michael Maasin ang nakigsinukliyay og kumo sa 52 anyos nga habal-habal driver nga si Danilo Emya niadtong Lunes sa udto nga nakuhaan og video sa usa ka netizen. Sa video nga kuha ni Kevin, siya ang nagsulob og puwa nga t-shirt. Sa bersyon ni Michael, naigo ni Danilo ang side mirror sa gamanihong taxi ni Michael. Kasok ko siya pag ingon ako nga nganong igon ti kag tuyo nga ako may nas ng lugar, diya kong ingnon nga pagawason ko niya kay para mapiti ko ngano ko nung iyaha kong buwas yang ikon. Amo to nga dito pag iya kong gihagit dito sad ko na kuan nanginit. Motong ako siyang gigawas. Dugang ni Michael, wala makuha sa video ang pagtusok sa habal-habal driver nga si Danilo sa iyang naong. Hinungdan nga iya kining natukmod. Hinuon, human sila mauwang pinaagi sa abag sa ubang mga motorista ug naisyuhan og citation ticket sa traffic enforcer nga mirespondi sa dapit. Nagpinasayloay ang duha ug nagpa-selfie pa. Misado sab ang habal-habal driver nga siya ang mobayad sa citation ticket nilang duha. Ngairat pasaylo siya nga nangayo kanang nadaan siya sa iyang kainit nga naigo iyang kamot lagi ko no. Nya nangayat sa pasaylo niya wala na to, sports na lang tong among hitabo mao ra yung istoryahan. Apan si LTO-7 Regional Director Glenn Galario sa gipagawas nga pamahayag niini mibutyag nga may giluwatan na siyang show cause order batok sa taxi ug habal-habal driver. Gihulagway sa LTO-7 Regional Director nga alarming ang hitabo ug kinahanglang maaksyonan tungod kay naglambigit man kini sa road safety. Pipila na ka mga drivers nga nalambigit sa road rage sa nakalabayng mga semana ang napahamtangan na og silot o sanksyon. Samtang gidasig ni LTO Chief Mendoza, ang publiko lakip na ang mga netizens nga i-report gilayon ang susamang mga insidente aron maaksyonan gilayon sa ilang buhatan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.